Hello mga higala ug mga kaigsuonan. Kumusta ka mong tanan o karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa ako magpaambit mga higala o mga kaigsuonan, ako day ipangumusta ang tanang mga magbabaol, mga mag-uuma, mga construction workers, ug ang tanang mga OFW, ug ang tanang mangingisda, ug ang mga drivers. Sinaot nga namos mayong panglawas uban sa inyong panimala inyong pamilya karon. Ug karon mga higala igsoon, magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. So diri na to mabasa ang ato karon nga ipaambit sa Juan 19 bersikulo 28 hangtod sa 30. Akong pagabasahon og sunda sa inyong salabutan. Sa 28 nagaingon, humani ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na og aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka ug gitunlob nila sa espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka miingon siya, natapos na. Unya miduko siya og namatay. Mao kana ang ato karon ipaambit mga higala og igsoon. So kani nga ato karon nga paambit mga higala igsoon ang pagkamatay ni sa atong Ginoo. No? Ipakamatyan gayud ta sa Ginoo. No? Unsa kadako sa paghigugma sa atong Dios, no? Nga bisan pa sa makasasala kita, bisan sa nangasala kita kaniadto, nangawala kita, apan gipangita gayud kita sa atong manugbantay. No, muna nga ato karon nga hinuktukan nga gipakamatyan kay kita aron nga ang atong mga sala sa diin mawala, di ba? So kinahanglan gayud nga ang Ginoo magpakamatay sa atong sala aron nga mawala ang atong mga sala. Muna mga higala igsoon nga hinuktukan nato ang kamatayon sa atong ginawa, no? Gipakamatyan ta bisan pag unsa ta ka makasasala, no? Bisan pa og unsay mortal ba ang atong mga sala nga nahimo apan gradi ang Dios, no? Gipakamatyan ta sa Ginoo, no? Sa makasasala pa kita nangitag pamagi ang Dios, no? Dili ang tawo mo'y nangita, kundi ang Dios mo'y nangita kanato aron kita mahibalik, no? Gipadala niya ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus, no? Gipadala siya, gipili siya sa amahan. Siya unang gipili aron sa pagluwas kanato, no? Nagpakamatay ang atong Ginoo sa atong mga sala, no? So, ug ato adyod nga palaluman pagayo. Bisan makasasala ta, gihigugma gayud ta sa Dios. Sa aton mga higalaigsoon, ang unang paggahigugma kanato ang Dios nga bisan pa nangawala ta kanadto, nangasalaag ta, gipanglinla ta sa kalibutan apan adunay pamaagi ang Dios nga kita mahibalik sa iyang panimalay. So diri sa 28 nagayon, human ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon giuhaw ako. So sa diri nga bersikulo, natuman na sa Ginoo ang gipabuhat niya sa amahan, ang Ginoo nag-ingon nga ginauhaw siya. Di ba? So sa diha nga natuman na niya na siya sa Kalbaryo, na siya nagbitay na siya sa Kalbaryo dito sa cross. Tapos giabot na siya og pag-uhaw, no? Giuhaw na siya kanatong kinod atong higayuna tungod kay natuman niya ang gipabuhat niya sa amahan, di ba? So diri sa 29 dito may usa ka panaksan nga puno sa suka ug gitunlob nila ang espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isupo o isa nila kini ngadto sa iyang baba.
So, ang gipainom sa Ginoo katong katong suka, yung tuba ba, tapos na dugay na nahimong suka, so aslom, di ba? Grabe ang mga tao, unsa kadautan ang mga tao, no? Ug una-unaon ginato nga ang Ginoo giuhaw apan unsa gibalo sa tao, tubig ba kundi suka, aslom kaayo, di ba? Kunaw na ay kalaigsoon, palalumi og kunaw na kuna abag taong mataro. Kung wala ta gitubos sa Dios, wala tay gipadala sa Dios diri nga aron maluwas ka nato. Na ba koy maluwas nato? Wala gayud. Diri na nagpahibalo nga unsa kadautan ang tao. Nga ang Ginoo nangayo siya og tubig, no? Ginauhaw siya. Unsay ginabalo sa tao? Hastang dautan ang tao eh. So, ang tao, for example, mahigalaigsoon, pamina. Kung sa tawhanon lang siya muduol sa Dios, makaduol ba siya? Dili. Dili gayud kaduol. Gawas kun ang Dios maoy magpamuhat sa iyang kinabuhi. Maoy mohikap sa iyang kinabuhi. Muduol gay siya, mutuo gayud siya sa iyang gipadala nga mao ang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Muna tinuod mga higala og igsoon, di ba? So, unsa kadautan ang tao? So, karon kay balo na ta ang tao unsa kadautan? So, pagkaron mahigala igsoon, mosalig patag tao. Angay nato sa ligan ang nagbuhat kanato. Kita mga tao walay matarong bisag usa. Wala bisag usa. Gawas kun ang Dios maoy magpamuhat sa atong kinabuhi. Mao na nga naanay ang tao naanay pagtuman, naana siya kahadlok, naana siya pagtahod sa diha nga ang Dios nagpamuhat na sa iyang kinabuhi. Ikaligson mao na tinuod, no? So unsay gibuhat sa tao, manday ang Ginoo ginauhaw, ginapainom siya sa suka, di ba? So atong masabtan nga ang tao ginungdan. Walay pulos. Kung ang dihatas tao mo salig makaluluoy. Ang tao mo salig siya yang tao sa iyang pagkagalingon, makaluluoy siya. Gawas kun ang Dios mo iyang saligan. Di ba? Muna mga higala igsoon, gradi ang pag-antos sa Ginoo. Og atuad yung hunaon-naon, dili nato mabarya ni salapi, ni bulawan, ni katumbas sa atong kinabuhi, dili mabarya nato. Ang atuara rani mo pagkuan rata kaning musunod rata, mupalo rata. Unsay gimando sa Dios, unsay ang gipamulong diri sa Ginoo, maoy atong sundon. Maingon ang Ginoo paghigugmaay ka mo sa usa-usa, maghigugmaay kita. Ingon ang Ginoo nga higugma ang inyong kaaway, atong higugmaon atong kaaway. Apan timan mga higalaigsoon, ayaw padala sa mga buluhaton sa mga kaaway. Kay kontra kana sa Dios. Higugmaan na siya sama sa imong kagalingon, apan ang iyang mga buhat nga mga dautan, timan na ayaw ug ayaw gayud kana buhata. Mao na tinuod mga higala og igsoon. Di ba? Ang uban dili na siya mo amigo sa mga taong kalibutanon. Dili na halibilo sa mga taong taga kalibutan. Panunsay giingon sa Ginoo? Higugma ang inyong kaaway. Di ba? So ang Ginoo mo'y nagistorya na. Di ba? Yahan ang sugo nga higugma ang inyong kaaway. Apan dumte ang ilang mga buhat. Mo na tinuod mga higalaigsoon. So diri na ta sa 30 na human nakatilaw si Jesus sa suka, mingon siya natapos na, unya miduko siya og namatay. So human nakainom si Ginoong Hesus sa suka, ningon ang Ginoo natapos na. So tanan niya nga gipabuhat sa amahan, natapos na, pinaagi sa paglansang sa krus sa Kalbaryo. Og ang Ginoo nakabsan og kinabuhi.
Gipakamatian gayud ta sa Ginoo. Mga higala igsoon. Gipakamatian ta sa Ginoo aron kita maluwas. Wala tayo lain pang manluluwas. Wala mga higala igsoon, dili ta magsangya sa itong mga pundok, ni reliyon, ni ato ang salmutan diha, kundi atong isangyaw si Kristo. Kay si Kristo maoy nagluwas ka nato, di ba? Si Kristo maoy nagbantay ka nato sa ato ang kalag, sa atong kinabuhi. Bisan sa atong materyas nga lawas, pisikal nga lawas, gibantayan ta. Wala nagpasagad ang Ginoo, wala natulog ang Ginoo. Ison, ano na, kung ang Ginoo motulog bisan sa usa ka oras lang, huro tao, patay. Makautong ba ka sa usa ka oras? Sulay ko ng utong, usa ka oras. Muna nga, atong timan-an jud nga ang Dios wala gayoy pahulay sa pag-atiman sa atong kalag. Wala kita katulugi sa Dios. Gipanalanginan kita adlaw gabi. Tanang panahon, tanang oras. Ang Dios mao'y nagpanalangin. Mga higala igsoon. Dili nato suguon ang Dios, dili nato sulugo ng Dios. Ang Dios tigpanalangin. Di ba? Siya ang tigpanalangin. So mangayo ta sa iyang kabubuton. Di ba? Sibo sa iyang kabubuton. Dili ato ang kabubuton. Di ba? Mangayo ta kinahanglan ang iyang kabubuton nga mao'y matuman. Kung pagbuot nimo amahan nga ihatag nimo nako, malipay ko. Di ba mao na siya atong himuon. So mga higala-igsoon, balik ta ang Ginoong Hesukristo gradi ang pagmahal sa tuwa, no? Natapos gyud niya. So wa na gyud tay lain pa nga daygon, wa na tay lain pang Ginoo ug manluluwas. Kundi si Ginoong Hesukristo, wa na gyud lain, di ba? Ayon palinla mga higala-igsoon kinsa pa diha, kundi si Ginoong Hesus mao'y nagsapir, mao'y nagantos atong mga sala. No? Nga bisan patuod sa unang panahon makasasala ta, no? Bisag unsa ato ang nabuhat tungod kay nangasala ta kanato, nangawala ta. No? Nangalinla ta sa mga kalibutan, di ba? Nga mga gawi. Apan karon atoan ang giwas out, atoan ang istorya ang mga buhat kalibutan mo nang kontra tas kalibutan. Mo nang akong gipabalo ninyo mga higala-igsoon, dili tao ang atong kontra. Kundi ang daotang espiritu nga ning sulod sa tao. Di ba? Ang kalibutan maoy kontra nato kung dili man ta taga kalibutan, dili man ta diri. Kita diri is igor tang gipadala, igor tang nagmission diri, nagsangyaw sa pulong sa Dios. Nga tinod mga higala-igsoon. So daghang salamat mga higala-igsoon, inaot nga na pumigamay nga nasabtan sa ato karon nga gipaambit. Ang pulong ni Kristo Jesus maguban kanunay sa atong kinabuhi. Amin o amin. Dalaygon ang Dios.